Huh, kalaya ning kinabuhi. Wagi koy ayo. Pagsugod pa lang sa kaning 2023. Hunyo pa lang, wag yun. Wag kitang trabaho. Napaibukas, puting mahala ng labi ng mga social media. Bagong Pilipinas, bagong mukha. Sako sa bugas, 1,400 tunga. Ay sagnyo. Abot sa mo sa tag 20 kilo, tag 20 kilo. Nabubuhan na ni. Wag yun. Mga taron, sus. Nagligotok kilang nahon na ning krisod niya itong ikinomiya karon. Kung makinoon sa kini-kini, maka himo yung daotan ni. Manulis na siguro ko. Kapuya. The next day. Sakto na kani akong istambayan karon. Kapangwarta jud ko diri. Si Becky wa ko matulis ang adlaw kay sakto-sakto gyud. Tig sweldo ron. Hapder yung mga tao karon nga nanarbaho. Tanaw ko na kargada bi. Tulpak yun. Kuniklak daan. Saro di ko kakwarta ron. Pasensyahan na lang kita. Huwag mo dawat ako ng gobyerno. Busa, may pangunulis. Pagpaabot ko. Surti harong adlaw ay. Wadyo ko na sa'yo. Di malas matugusa. Pagpanerba pero surti ko ron. Ako'y unang matulis ani. First customer. Tulis na ni. Uy. Bay. Arbot. Uy. Bay. Po ang may tawhana di man ko. Muragwa man kadungog. Ay, ito. O na ko. Hoy! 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 Bay! Ang tawhana. Hoy! Agay nga nung na nukol maka. Noy! Buang maka. Tulis ni. Pulis ka, Noy? Di. Tulis. Tulis iba, tulis! Wala mo ko isa, Noy. Yun mo ko dakpon. Noy, pulis. Wate ka dakpa. Uy, tulis ni. Tulisong ka na mo silver. Sa mo sing tulis ni tulis. Pulis. Wala lagi ko isa. Noy, yun mo ko dakpon, Noy. Tulis iba, tulis ba, tulis. Tulis ni. Pulis ka, Noy? Di ko pulis. Tulisan ko, manulis ko, tulis ni tulis. Pulis lagi. Kung may labot ko pulis ka. Gun sa amin ka, di mata ka, dugo. Puang na. Anong break pulis ka? Di maalas ani. Sabi na, anong gudadam ka? Bungol man siguro ni. Di ba yung kwa? Ha? Tulis ni, ari mong kwarta yung alas. Tulis ni tulis. Anong makabungol man ka, oy. Anong maninggit, maka nga di mo ko bungol. Ano po? Buang ko rin pulisay. Pulis. Wala ko ilabot kung pulis ka. Dili ko pulis. Tulisan ko. Capital T-O-Y. Tulisan. Tulis di tulis. Pulis ni pulis. Say labot kung pulis ka, noy. Kadugo ta, noy. Wala ko ilabot kung pulis ka, oy. Tulis. Pulis. Ano man pulis ka, oy. Tagaan ko ni mo kwarta. Ikaw kwarta, be. Na pulis ka, sir. Buang naman tao ni. Uy, siya naman ni, uy. Tulis ba? Tulis. Ikaw sa iyong kwarta. Tulis. Pulis. Pulis ka, noy? Nyaw sa ilabot ako. Di mo takadugo. Bahala orig, pulis ka. Pulis. Bahala ka, noy! Buyan mo, pulis din, pulis! Buang naman katao, noy! Ha! Pulis ko, no, niya. Sa may labot ako pulis siya. Di may kadugo. Lako, makalitohan na. Nasuko mo siguro to. Sa man to baga ko ano eh, binakong puinas ko ng adlaw. Animal. Abi na kong tarong to ganina. Bungol man day. Gipamagaw na ko si sakit-sakit ato. Tulis? Kaya, pulis! Stay ko, tulis ni. Yaton, pulis ka. Puang na. Karon, bisig na mo agi ron rib. Ini, malas pa man to, pero bisig di mo nasunta ron daya.
Sige, paabot ko rin. 5 minutes later. Ay, babae na laki. Ay, na may bagtak. Bayot siguro ni kini. Sa mga bayot, kwartahan kina. Maas niya akong tulisan ron. Wapag ni Kuya akong bala ganina. Kini, buhay na siguro kani. Tarong na yun eh. Bayot pa yun, kwartahan. At doon nila ko bin. Saka? Ha? Saka? Tulis ni! Tulis! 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 Torta! Tulis ni! Tulis! Tulis ni! Ayaw! Paulam ta! Paulam ta no! Ayaw oy! Nindot lagi ni! Tulis ni! Hoy! Nindot ni mo armas! Ayaw! Uwang na! Hala, tira-tira man ni! Ayaw! Nabuang! Para sa tama! Nabuang nagikuha ng magasin! Sa magbutuan ni! Pamusa! Pamusa! Nindot lagi ni! Uy! Buang! Nindot lagi na! Ayaw! Uy! Buang! Uy! Kutasag dinagan eh. Abi na kong tarong to, buang mo dito. Kanina. Bungol. Yung karoon buang. Di malasa aning ko ano eh. Nah, gutuman na ba? Paadyo ko yung nakuan, natulis. Lasa lang yun eh. Lasa lang yun. Di gani. Unda ako papanaulisan eh. Kadi malas lang adlawa. Dugayang itsoy eh. Saan nakaurasa ron? Kaniya ako nagpaabot na rin. Asa na kasi ron? Ayay! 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 Maitan ko panulisa eh. Ang pinakatunog eh. Pero okay ra kahit kwartam sa ni. Ayay! Pistol eh. Kanong tunog nito eh. Ibalas yung baga turisa ni. Lagi lang. Kwartam sa ni. Choy! Choy! Ikaw ni Choy! Ha? Ikaw ni? Dili oy! Choy, ikaw ni Choy! Si Choy! Tulis ni tulis! Tulis! Tulis ni! Tulis! Tulis ni! Prank man eh! Si Prank! Nakakuha ko sa social media na kita! Kita ka ni Armas oh! Armas si Armas! Armas! Tulis na! Buang na! Duaan man eh! Si Duaan! Duaan ha! Armas na oy! Hoy! Ikaw! Tulis ni tulis! Ikaw ni Choy! Tulis ni! Tulis! Tulis! Tulis ko! Ngano? Untayo! Buong na! Ay! Kapuyan yung adlaw sa kung magpanulisan eh! Mga buwang ni mga tao ni lugar sa lugar na di ay! Yap! Nagyaw-yaw! Kanina! Untayo! Bungol! Usa! Butaya! Dabay buwang! Kapinan magbungi! Kapuyan eh! Kina ko manulis eh! May pagmuundang na ko ni pagkatulisan! Kapuy! Inyo na ako! Kapoy panulis! Ito siya! Ano sa man eh? Pusil eh!
Manulis na ito? Oh, tulis? Ni, butang ni! Shout out time! Shout out tayo taga Mambaling. Advance happy pista diha sa barangay Mambaling sa San Roque Parish Church. Karong Pizza Franchise karong Domingo. Ya, shout out sa diha kang konsehal Wawi Ligara Laha o kang konsehal Michael Abanilla. Kip Wilson karong Domingo. Hindi mi kompleto nga man diha. Wara si Boy Pisot. Kasi Nitoy! Idoy! Akong anak ng white nga way kang atabulan. O si Bay Itso ito boy. O si Bay Kakong. O sa akong atubangan nga si Islaw Palitaw. Hingaog kay Bahaw. Kip Wilson diay. So, uspon ko. Ay mo dahil pagkalimot sa pag-support o pag-follow sa among Vines dahil sa TNW ato ni Bay. Sa YouTube. O sa mo sa Facebook. Followers na mo. Okay, bye-bye!